Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Fiona, ginaingon, mag-unsa man ang gwapa, pero marisag parcel, kay bisag kinsa ray mo deliver. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di ako mahimong, mahikalimtan. Hoy, batignaong. Oh, Lingi-lingi pagyog ka. kisay mong gitawag, Pamela? Kinsa pa man di ay di ikaw? Ako? Oh, ikaw, Fiona. Kinsa pa man di laing batignaong? Ah, may tuya ka na ko, Pam? Unsa man? Close mo ni Andrew, no? Uyab na mo? Mhm. Tubag, oy. Ay ngisi diha, kay makita imong baga kang lagos. Hinawayan lagi ka, Pamela. Tubag ako. Uyab mo ni Andrew? Unta na siya na. Ambot lang. Sa sunod, kung tanag ilis pamilya ni mo to baga, ing na nga, nanguyab ko ni mo. Ha? Tawa mo ka rin. Tawa Dili nun. sila mo tuoan na, oy, Andrew. Ako? Panguyaban ni mo nga kagwapo rin ni mo, Samtang ako... Ha? Ako? Ngayon, bating naong. Aray, sakit ato, Wa ko makalikay. Bida sa nimo. Sa uunti ka. May pasa ka nila, ha? Sorry, ha? Sorry. Wala, ako malipat. Si Phil man tong ako nakita nga misod sa ilang Pamela. Nagunsa ba siya dito? Ay, di lang ko manghilabot nila, uy. Ilabot na. Ako si Fiona, dili ko si Marites. Nakakita ni mo si Fiona nga nisuod ka din Oo, kaya di man siya sa atbang. Ano rin, Pamela? Himantayon ka ng libata. Manukon na oy, di na siya libat. Manukon ako manukon, I don't care. Ano man ka, Pam? Nga, insecure man kang Fiona. Kalayo rin niya ni mo? Oo. Ambot lang, Phil. Musurok kita kung dugo niya ay.
Dahil Fiona, uhaw man ko. Unya pa? Partir ko beer day. Kwarta, papi. Wa ka diha. Lagi pa, uy, kay... Wa pa may nagpamanicure ko, eh. Batian mo kay. Pa, Hmm. way unay. Liwat ba ako ni mo? Kabaw sa eh. Ay, unya na takapalitag beer pa, uy. Kanang makakwarta na ko, ha? Okay. Inom lang sa tubig, diha. Aron matambalan ng imong kauhaw. Oh, piling ba ka ni Habida? Ano ka? Ano sama ka? Si Joan tarabi. Naluoy ko sa kong papa, Anjo, eh. Ano sama rin siya? Iuhaw ko na siya. Pero amang ko ikahatag niyang kwarta ko, eh. Brother, out tubig sa inyo? Amang ko, beer may ang gustong imnon. Oh, ano nga? Di ba libaran ako, nga wako'y kwarta, kay wa pa man sa'y nagpamanicure. Tutusan mo na. Unsa? Ayaw, Anjo, eh. Kinaan ako. Dahan biya tao na mo. Hindi ka hilabtan. Kaya uran ko anang naabig. Jor to ako. Isang tuo ka, jor to ako. Gunaw na ana. Ay, Sama. Sakit ka, Jok? Sakit? Nga di man to sakit? sakit, eh. Sakit man, pero unsaon man, tinuod man sad, nga bati gyud ko naong. Pero, salamat lang gihapon, eh. Pasalamat gihapon ko sa Ginoo, kay naamang ko'y naong. Kay naiuban diha, dili bati, pero way naong. Tawa ka. Lingaw ka? Lingaw ka? Lingaw kay karaan. Na-joke sa mo. Diyan na may spator itong ako ang Nick. Tinuod. Lagi. Buangon maginis Andro. Ni ako. At siya sa batignaw. Ni amang kupam. Beday, iginamaw dang kaluya ka, eh. Lagi. Super siya, eh. Dugan yung taong kong ganahan ni mo, Pam. Pero si Phil yun imong gipili. Mo gipasul sa inyo. Oh, Pastil lang. kasi naibawan ni mo. Si Fiona, no? Gisultihan kong by Phil, eh. Aw, abi na kong ang batignaw ang nagsulti ni mo. No sa aman ko nimong itong sugtun, day. No sa aman taong ko yung pasudon sa inyo. Andam og ready pa ako alam nimo, day. Sige na, Pam. Kaya makatilaw gid ka sa... Wa pa nimo matilaw, eh. Sukan, masukan. Ni by Phil. Nalipat ni set ko. Kita na pod ko ni Kaloy nga misud sa ilang pamela. Mag-unsagit ka na sila da silang pamela sa... Si Phil misud diha. Karon si Kaloy na sad. Hala. Mutambling si Baloy sa ilang pamela. Aw, Paloy ba? Oy, si Kaloy? No. Ako day si Fiona. Dili ko si Marites. Nganong wa man ka magmatngon kaluy? Jesus! Nga nung maguday daw, nay. Makakita si nay. Makakita si Fiona nga. Misur ko na si inyo, pay. Nga naman, day. Nga naman, day, agod. Ang importante ba nga makajir-jir tan doon? Nagkondom ka? No, di na kananglan, eh. Ay, yabag ka diha. Di ko gusto mamabdos, no? Si Phil, nagkondom siya ta? Natural! Uy. So, palit sa kondom dito kaluy. Darang imong gisugod na akong balon Kaloy, oh. Lamat ha, Fiona. Imo ni 200, oh. Ha? Dakuhan ni Kud. Unsaon din na nimo? Magkao ko, aron din mabdos Pamela.
saging kaloy. Sagay di mo pagtanong. Ganahan po di ka nga. Ani day, no? Naipanit. Saging, ganahan ka niya. Ganahan na lang kay di ko gusto mamapdos. Panitan kanina to da. Pamela. Hoy, matignaw. Ako? Ikaw! Aw. Nakitanta ka nga gikan ni Sud sa bahay nila ni Andrew. Nagkunsa ka dito? Nagpakuan ni Andrew. Sino pakuan? Basta, nagpakuan siya nako. Nagpa-church ka ni Andrew, mao ba, ha? Tubag! Batubag! Sa ha. Ay, uyugang akong abaga pa. Sulti! Sulti! Oh, Oh! Tinuod! lo. Tinuod! Kaya ko nagikapam. Dugan ako nangandoy kang Andrew, pero anhara dahil siya magpakuan ni mo nga kabatiin mong naong. Oh, kumao day kang manglimpyo. Kamao! Kompleto day ka, Pamela. Lampaw pas kompleto, Fiona. Aw, doon na kay nipper, nail file, acetone, tincture, ug lain-lain colors manicure. Oh, unsay? Nagpalugit siya ingon si Andrew, oy. Ingan ka ni siya. Makatagbaw ka, Fiona, makatagbaw kang mulugit sa ingron. Bigaon ka. Huh? Batik matakag naong pero bigaon ka. Oh, sigbalik anong batig naong, uy. Dawat na nako, uy. Pero sagdi lang. Mag-unsa man ang kagwapa kung mura pod og parcel nga bisag kinsa ray mo deliver. Unsa? Dawat man ako ba nga batigit kog naong? Ang di lang yun ako madawat, kanang ingnon kong bigaon. Pero dang gitubag na kog sakto si Pamela. Nasuko man nun siya maayo na ako. Nga ako siyang giingnan nga mag-unsang kagwapa kung murarag parcel nga bisag kinsay mo deliver. Aso hinong ilong skalagot niya. Mga kasama ang kaagi ni Fiona, din hining tulumanon. What's the style? Aso-aso ang ilong skalagot style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.